Mayong udto-subog sa mga nagsunod ning among pagsibiya, Huwebes karon Agosto 27 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Malacañang mipasidaan ngadto sa mga overseas Filipino workers nga moapil sa ipahigayong Zero Remittance Day ugma nga ang ilang mga pamilya ang unang maapektuhan. Niadtong Martes, ang Migrante Party List ni anunsyo nga magpahigayon sila og Zero Remittance Day protest ugma Agosto 28 bisan pa man nga gipahunong na ni Presidente Benigno Aquino III ang bag-ong palisiya sa Bureau of Customs nga manghiling sa mga balikbayan boxes. Si Presidential Communications Operations Office Secretary Erminio Coloma Jr. nanawagan sa mga OFWs nga kuna-kunao nila og maayo ang ilang mga lakang ug ang epekto niini ngadto sa ilang mga pamilya. Sigo ni Coloma nga posibleng ma-delay og usa ka adlaw ang pag-remit og kwarta ngadto sa mga pamilya sa mga OFWs. Sa bahin ni Senador Francis Escudero, iyang gibutyag nga posibleng mawad-an og 3.1 billion pesos ang nasod kung madayon ang Zero Remittance Day protest ugma. Sa kasarangan, ang mga OFW sa bisan asang parte sa kalibutan makahatag og remittance nga mokabat sa kapin sa $2 billion kada buwan gikan Enero ngadto sa Hunyo karong tuiga. Ang migrante naglaom nga pinaagi sa Zero Remittance Day nga protesta, mapugos ang gobyerno sa pagbawi sa 600 million pesos nga target revenue. Gitunan karon sa Talisay City Council ang gitanyag nga Reclamation project sa usa ka developer. Ang DTE Construction and Development Corporation ni tanyag nga mo reclaim sa 229 ka ektaryang baybayon sa Dakbayan. Maapektuhan sa maong proyekto ang mga barangay sa San Roque, Tangke, Kansuhong, Poblasyon, Biasong ug Puok. Matod sa maong sugyot, si Engineer Desiderio Espinozo, ang Chairman ug Chief Executive Officer sa maong kumpanya, nga naglaom sila makamugna og Build, Operate, Own nga scheme sa maong proyekto. Dugang ni Espinozo nga ang iyang kumpanya ang mugasto sa proyekto, lakip ang preparasyon sa feasibility study nga isumiter ngadto sa Philippine Reclamation Authority alang sa approval. Matod sab ni Espinozo nga ang Talisay City Government makakuha og 30% sa reclaimed area o gross income sa maong proyekto. Si Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes nisulti nga nindot ang proyekto apan kinahanglan pang ikonsidera ang mga maapektuhang residente, planuhan pasab ang relocation site kung magsugod na ang proyekto. Si kanhi GSIS President Winston Garcia nagpadayag na sa iyang interes sa pagdagan isip gobernador sa probinsya sa Cebu alang sa eleksyon sa sunod tuig. Si Mildred Galarpe sa detalye. Trabaho og libreng pa-ospital sa mga Cebuanon ang sentro sa plataporma nga giduso karon ni Attorney Winston Garcia alang sa iyang tinguha sa pagkagobernador sa Cebu. Si Garcia nga kanhi presidente sa GSIS ni serbisyo isip usa ka miyembro sa Junta Provincial sa panahon ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. Right now, the province of Cebu has 16 district hospitals and 2 provincial hospitals. I will equip all of these district hospitals and all of these provincial hospitals to Cebu standards, so that my people in the province of Cebu will not have to come to Vicente Soto in order to have hospital care. Care will be there. Number 2, I will equip them with all the emergency supplies and medicines that is needed. Number 3, all of this will be for free. I will devote the entire, almost the major portion of the budget of the province of Cebu that we can spare. No longer basketball courts. No more those multi-cups. No more those school desks and chairs. I will devote this. No more going to Japan, okay, to look for investors. No spending public money. I will devote all this money to the hospital, to upgrading it and to the operations of the hospital. My philosophy is this: when the government cements a road for 1 kilometer, it costs you 20 million pesos. When you build a bridge, it costs you 40 million pesos. But when we use this cemented road, it's free. But I cannot understand why an X-ray machine costing us 3 million pesos
when the poor uses it, why do you have to pay? I cannot understand why, let's say, a dialysis machine costing 1.5 million pesos, when a poor uses it, he should pay for it. And what is worse? And right now, it's happening right now in the province of Cebu. Even when you are already in your dying, desperately needing hospital care, and you need an ambulance, if you do not have 1,000 pesos for gasoline and for the per diem of the driver, you are not allowed to use the province ambulance. That is criminal. That is immoral. And when you go to the district hospital right now, you want a needle to inject the needed medicine that you have to buy it in the butika. Just for a needle. A dextrose machine, you have to buy it. That is criminal. Okay? So that is one thing. I will equip all provincial hospitals and offer this for free to the constituents of the province of Cebu. Alang sa dugang trabaho, plano ni Garcia ang tulo ka dagkong proyekto nga mukabat ngadto sa 10.2 billion US dollars nga ipatuman pinaagi sa Private-Public Partnership Program. Ang mga proyekto naglakip sa pagtukod sa ikaduhang runway sa Mactan Cebu International Airport ug ang 500-hectare reclamation project alang sa Cordova Tourism Zone. Kining duha ka man nagkomplemento nga proyekto mukabat ngadto sa 5.5 billion US dollars. Ang ikaduhang proyekto mao ang 200-hectare reclamation project sa Liluan ug Konsolasyon nga mukabat ngadto sa 1.5 billion US dollars ug maoy balhinan sa Cebu International Port. Ang ikatulong proyekto mao ang 10-hectare reclamation project alang sa Karkar Talisay Industrial Zone and Freeway. Ang maong proyekto mukabat ngadto sa 3 billion US dollars. Ang ikapat mao ang LRT First Phase, Talisay to Danao, nga mukabat ngadto sa 700 million US dollars. Kining tanang proyekto matud pina Garcia, muhatag og igong trabaho dili lang sa Sugbo, apan sa entero Central Visayas. Ang kinahanglan lang niya sa national government mao ang authority sa pag-reclaim, authority sa pagbalhin sa Cebu International Port, ug ang authority sa pagbutang sa tanang mga proyekto ubos sa private-public partnership. Si Garcia nagkanayon nga iya kining panghingusgan alang sa Sugbo ug posible nga sulod sa tulo ka tuig kining tanan mapabiding na. Alang sa Sun.Star Pilipinas, kini si Mildred Galarpe. Ganti aron masikop ang mipatay sa Philippine Eagle nga si Pamana ni saka na ngadto sa 500,000 pesos. Kahinumdumang aduna nay nauna nga 250,000 pesos nga ganti aron masikop ang nipatay kang Pamana. Ang kwarta gikan nila ni Davao Oriental Governor Corazon Malaniaon, TV host nga si Kim Atienza ug sa Department of Environment and Natural Resources Central. Nidugang sa maong ganti ang Uy Ching Xiong Kang family gikan sa DIMD Incorporated nga nihatag og 200,000 pesos nga additional cash reward, samtang ang businessman ug environmentalist nga si Philip Dizon nidugang sab og 50,000 pesos. Si Pamana napalgang patay sa Philippine Eagle Foundation biologist ug forest guards sa Mount Himagitan Range Wildlife Sanctuary sa Davao Oriental ni atong Agosto 16. Sigon sa necropsy report ni Dr. Ana Lascano nga si Pamana ana sa advanced state of decomposition sa dihang napalgan kini usa ra ka kilometro gikan sa lugar kung diin siya gibuhian. Matod sab ni Dolores Valdesco, pangu sa Davao Oriental Provincial Natural Heritage, nga padayon ang investigasyon ug pagsusi sa pagkamatay ni Pamana. Ug ganiya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit southfed.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhot. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay, ato ni bay, original ni bay, Bisdak Magazine bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Ug unsa man gyud ang estado sa relasyon ni Ella Cruz ug ex-PBB housemate Bret Jackson, sayri sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Teenage actress Ella Cruz ni angkon nga dating sila sa ex-PBB Teen International housemate nga si Bret Jackson. Kung tan-awon ang mga Instagram account sa duha, makita nga kanunay gid sila nagapost og mga hulagway nga managuban sila. Apan giklaro sa batang aktres nga ang estado nga dating dili nagpasabot nga aduna na sila'y committed nga relasyon.
Matod ni Ella nga manglaag daw sila kuyog ni Bret from time to time apan kuyog yun daw iyang mama o dili gani kay in groups yun daw sila. Dugang ni Ella nga sa pagkakaroon wala pa sila'y formal nga relasyon kay gusto sa dalaga nga mas maila-ila pa ang film nga actor. Sa dihang gipangutana ang aktres kung unsa iyang pinakaganahan kang Bret, sigon ni Ella nga ang pagka-caring gyud ug ang effort ni Bret nga mo-text kada adlaw ang iyang pinakaganahan. Sa pagkakaroon, gusto ni Ella nga chill lang sa adlaw sila ug i-take it slow lang sa ang mga butang. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto sa mga bulak kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug din natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow pod ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.